Hello, maayong adlaw. So, for today's video, bani ko ninyo sa ako ang pagbuak sa mga butsingalan ani. Basta gitawag na ko ni dinhi og kuan circle ba. Kani siya. Kani siya ato ni siyang pang bukon kay magluto og salad akong ugangan kani mo ilang isagol. So, while gabak pug ko, kamulop kog timo kanjig maniwang lagi ko. So, alam mo man ta, daghan kayong nilabhan sa akong ugangan oh. So, pa na ako nasulod sa kwarto. Na ako din sa budiga sa mga libro kay dire ko magbuak aning kuan mga kalanonon sa matag adlaw. So ako na siyang buakon mag gamit ta ani. Playas man siguro ni ambot sa ngalan ni basta bugat-bugat siya. So ato nang sugdan. So na to na da. Si hi Nat. Si hi lang ka. Hi. Akong anak mula ko sig dagan mura magigukod og kabayong nati. Slowly na. Slowly baday. Tung una martilyo kang gamit kay wala sila oy kuan din he. Wala sila inani ba basta kapalit karon. Wala na siya porma oh. Mura siya og utok. Mao ni kuan din he. Kanang kutugan kan ono sa kabog. Mura siya. Lami, mura siya gmani. Ibuskag ng karan ang ba na? Tawa. Mana na ako niyo ano. Buak. Lamig ka sa sagog salad. Salad sa lisos patani ba? Beans ilang tawag. Pero ako itawag lisos patani. Kaya murag porma maglisos patani. Kaya dungog mo? Bilib ko silang harot na ko. Kaya nakaingon sila o kanang kuan ba? Hinhin kay ko. Ang mga bayi magudri hinhin kayo. Nya, mabilib sila na ako. Kaya mura ko nakuglihok og laki. Kaya kana mga kurtina ako magsabit sa unan. Yang mama dili oy. Pagkaabot pa sa iyang mga anak nga laki. Ana pa masabit ang kurtina kay hadlok og mahulog ako na alamay hagdan. Kat oy, kat mga lubi nga hak maoy. Hak maoy. Hagdan. Kani pa bang napay nanay hagdan din he. Mura ka sa akong mata oh. Dako kayo siya oh. Lami nig unod. Ano na siya pag matik-matik. Abrihan na to para makabalo bigitag dakog unod. Tarang tawa. Dakog unod. Ako adeng banaw og ako ang brother-in-law. Tuwag City nangumpra kay mangumpra sila sa New Year lagi. Kailang New Year dire unong kaadlaw. Daghan na po kay mga hugason bayot, Ginoo. Nagkulot-kulot ko sa buhok ganina. Tulog man ako anak di maka kuan jud makapabor ko. Hi langga. Si hi day. Oh, hangat na piano. Che, normale. Ha. Only this one no good. Ah, iske, chela. Okay. So unang among dukdukon. Kanang singalan gud ano ay kanang kuan sa kabog ba? Mabuntag lagi. Moy among dukdukon then among kanon. Kanang sa kabog. Kalimot mo ko usay nga na ay. A few moments later. So, managit na nog buak na ko.
So ako na ning panitan na pod. Kaya nga buak naman. Ako na siyang panitan. Aron kaya na rin mahibilin. Ay, kani mo yung isagol sa salad. Mura siya puro mag-utok, no? May siya tuturo ka karon. Dugan kayo, oh. Usa ka bowl. Tawan ninyo. Mura siya nuts man siguro ne abot kay ang hibawaan magud sa mo oy manira man gyud to nga mong kinaon sa una nya mani nga kinawat pagid silingan. Usa ni sa ilaang mga ingredients sa salad dinhi. Ug iya pang ako pang ugangan nga lagi sa una. Gabundit pa ko ni Karen. Kani mo kanunan niya ipakaon ako yang naon ba? Buakon. Yan iyang ihatag na ko. Kay lami ko nun sa buros. So, that's it. Thank you for watching. See you next video. Bye-bye.